Okay na mga katatigsoon, si Brad Jankit Sunugan sa Messianic Community or Congregation of God. Nya, ita maglangan mga kaigsoon no? Ato ding tawgon, nga to ang kauban si Brad Selbert Dunduyano, mga kaigsunan, maantigo makamao. Brad. Okay. Ako rin makamao, di man siguro. Okay. Kami tanan diri makamao. Okay. Yang salamat, Brad Edgar, no? Edgar mo puti mong ngalan. Tulo day Edgar na to diri. Tulo. Ikaw si Brad Sumilay, o si manager. Lupig taan nilo, no? Okay. Okay, tulo ka buk Edgar diri. Mayong hapon sa tanan, maayong adlaw sa Ginoo o sa mga Katoliko na akong mga igsuon. Maayong pagsaulog sa atong mahal nga adlaw, no? Sa atong Kwaresma. Karon unang Domingo sa Kwaresma, no? Unang Domingo, di ba, Nay? Okay. Unang Domingo. Okay. Asa ko magsugod ani daghan kay itong hisgutan ako. Okay. Now, sa di pa ko sa Kwaresma, mohisgot sa ko atong murag na inadunggan ako diri nga basta wala sa Biblia ato na siyang isalikway, no? Depende. Dili tanang wala sa Biblia atong isalikway. Nga naman, example kanang imbento sa tao nga Facebook o kanang internet. Wala man sa Biblia. Kaya pa may Facebook sa panahon sa mga apostoles, wa pa po'y internet panahon sa mga apostoles. Pero ato ba nang isalikoy kay wala pa na panahon sa mga apostoles? Dili, di ba? Nga naman, kay dili tanang imbento sa tao, dautan o supak sa Biblia. Gani, ang atong mga igsuong dili Katoliko mogamit pog Facebook, mogamit pod og internet sa pagsangyaw sa ilang tinuhuan. Si Eli Soriano, grabe kay na iyang Bible study kanang siya na international, oh. So bisan ang mga dili Katoliko namong mga igsuon nagagamit og mga butang nga wala sa Biblia, dugang ra kay wa ko sa Biblia, pero wala nato sa waya kay wa man po na gidili sa Biblia, di ba? Dayon adto ang kana langgong wala sa Biblia nga angay natong isalikway kanang supak. Supak sa kanang kabubuton sa Dios para sa atong gihimo sa mga Hudiyo sa una nga naa sila'y tradisyon ba nga supak sa balaod sa Dios. Unsa man particularmente katong pagtahod sa ginikanan, di ba? Naamanas na pulo kasugo tahora ang imong ginikanan. Unya naa man goy tradisyon ang mga Hudiyo nga moingon sila nga kanang halad, for example kanang kwarta, dunay mga Hudiyo nga gahuna-huna tradisyon na nila nga dili nila ihatag sa ilang ginikanan kay ang ilang alibay nga ihatag nila sa templo. O di ba? Nawa mo kabasaan na sa gospel nga dili na mo ihatag sa among ginikanan kay para ni sa templo. Suko ang Ginoo na o wa ka kagusto ang Ginoo kay kanang tradisyon na nasupak ang balaod sa Dios kanang pagtahod sa ginikanan. So kung muhalad ta sa simbahan lahi po na, pero ayaw hikawi ang imong ginikanan nga nagkinahanglan po sa imong tabang. So mo na usa sa tradisyon nga gisupakan sa Ginoo, pero dili tanang tradisyon supak sa Biblia. Kay si Pablo naghisgot sa 2 Tesalonica 2:15 nga bisan gani ang mga Kristohanon nga practices gitawag niyag tradisyon, di ba? Ika-2 Tesalonica 2:15 si Pablo diha, barog kamo sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagi gwali nga binaba o sulat o gwali. Kay di man pud tanan na sulat nila, no? Sa buhat lang ni Kristo di man tanan nasulat, no? Juan 21:25. Di ba? So adto ta sa prosesyon, no? Pasensya lang di nako ni mahisgutan og ayo tanan ha kay time limit raman. Taman lang gyud sa maabot, no? Ang prosesyon po dunay igsuon nato ganina nga gisaway na. O ingnon ta lang kay wala lagi kuno sa Biblia. Now dili tinuod nga wala sa Biblia ng prosesyon, no? Katud ay silang David katong sudlanan sa kasabutan nila bi atong
gisuri-suri, giprosesyon biyato nila, no? 2 Samuel 6 sa kadtong Jericho. O mo gihapon, asudlanan sa kasabutan man gihapon tong ilang libot-libot, biyo-biyo atong Jericho, nga nahugno ang Jericho, di ba? Oh. So, dili tinuod nga walay prosesyon sa Biblia. Ang gidili lang prosesyon kanang magprosesyon tag mga ribulto sa Dios. Bawal yun na. Oh. Pero kung ang atong iprosesyon kanang mga sacramentals o mga simbolo, sama ng kirubin, kay ihimo man nila ni David, ila man ang giprosesyon ng kanang kirubin, katong butang ibabaw sudlanan sa kasabutan. So, kanang mga simbolo, wa na idili kung iprosesyon. Pero ang mga Diyos-Diyos, gidili na iprosesyon, kay bawal man yun ang Diyos-Diyos. Pero subo lang kay kaming mga Katoliko, kanang amo mga ribulto nga giprosesyon, pasanginlan mi nga mga Diyos-Diyos kono na. Wala mangutana ta, nga asa man na mabasa sa Biblia nga Diyos-Diyos ng kanang larawan ni Santa Maria o mga santos. Tingali kutloon ang Deuteronomio 4:16 nga bisan dagway sa lalaki, dagway sa babae, idili na kay Diyos. Okay. Now, atong sabton unsay but pasabot ana. Kanang dagway sa lalaki ug babae dahang gipasabot nga gidili ag mga Diyos na. Sama atong Diana, Mercury, Astaroth, katong kay dili man tanang dagway sa babae ug dagway sa lalaki Diyos. Di ba? Kana ding atong monumento ni Rizal sa atong plaza. Dagway sa lalaki man di man na Diyos. Kanang nakoy clippings gani. Alang nako pa ma-Xerox lang yun. Bisan ang mga Seventh-day Adventist na sila ribulto ni Ellen White. Napagali dito tapad tong sculptor nila. Katong half body ra noon, no? Di gyud tibuok, pero naa sila ribulto. Dagway man to sa babae, no? Ellen White god niya sabto na dayon nato nga Diyos. Dili. Now, mahimo lang Diyos ang usa ka dagway sa lalaki o babae kung himuong Dios. Kay dili man gyud Dios ng ribulto, no? Pero kung larawan lang o simbolo lang, wala na idili, no? Salmo 74:1-9 nga wala idili ang balaang simbolo. Kami mga Katoliko, kana among mga larawan, representation raman na o balaang simbolo, so wala mi masayop ana. Dayon, napabay time, Brad? Napa. Okay. Now, adto ta sa katong Eucharistia, no? Now, ang komentaryo sa Eucharistia, God, kay sige man namo nang gibuhat, dili lang kay mahal nga adlaw, kay sa matag adlaw sa Ginoo nga Domingo, adlaw sa pagkabanhaw, naa magyun ang Eucharist, no? Kay ingon man gud si Kristo sa San Juan 6 nga akong lawas matuod nga kalanon, ang akong dugo matuod nga ilimnon. Niasa man na makaon. Diha magyud sa Eucharist o kanang sa Santos nga misa nga naa diha, no, magkonsagrar ang pari sa panog bino ug mahimong tibuok nga lawas ni Kristo. Now, ang question man gud ng Eucharist namo kay naa manggoy mga sitwasyon labi nagdaghang tao. Nga ang option nga ostia ra ihungit pari di nang bino, no? For ang usas hinungdan na economic reason. Okay, kung daghang kayong manimba, mura mag-illogical kayo nga tanan puros pa imno ni mong bino. Kung sa ka andamon pare na kadaghang bino, imong andamon og daghang kayong manimba, labi na karon ang katedral gikan yun as buntag taman hapon siging gapuno ng misa namo sa Domingo lang. Na ang pangutana di ba musugot ang Ginoo nga bisag pa na lang mo iyong pare pero dili makulangan imong ikalawat tungod sa gahom sa Ginoo. Kay ang logic magudan na sa Katoliko, inig ka transform sa lawas ni Kristo anang ustia. Dili na na ustia. Pero ang tan-aw ni mo ustia gyapon, upan gyapon, pero mahimo man ang lawas ni Kristo. Nga buhi. So kung buhi, di ka mahikawan sa dugo. Nabagoy buhing Kristo niya way dugo. Di ba? Logic ba? Reasoning power. So kung moingon ta nga ang gikalawat sa mga Katoliko kulangan sayo, di may makadawat ana. 60 segundo. Okay, lawas gud ni Kristong buhi. May yung gikaglawas nga buhi, so naay dugo, so di may makulangan. So, mao na, no? Dayon, kanang mingong kag authority sa Katoliko, basa lang mo sa Mateo 18:18, ang inyong idili syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, whatever himuon sa mga obispo nga mga kasaulugan, binding na sa langit. Kaya naan nila ang authority, no? Binding and losing. Mateo 18:18. Daghang salamat. Okay no, mga katulad igsoon nga si Brad Salbert Dundoyano sa CFD Con Catholic Faith Defenders mga kaigsunan.
Apan sa dili pa kitang badayon mga kaigsunan, akong basahon ning kuan mga kaigsunan no kaning sa Proverbs 29 verse 2 ni ingon dire. Kanayon. Kung matarong ang nangulo, mga lipay ang mga tao, apan kung dautan ang mamunuan, magantos ang katawhan. So, kuhapo na siya kay murag maigo po na nga to ang mga politiko, di ba, no? Oh. So, hasta pa tanan ang posible, mga bisag pari na mo, maigo, ana. Maigo, yun. Kung kuhapo na siya ba, kay murag, kuhan bitaw yun kay siya, murag maigo gyud ang mga tao nga katong nagbuhat og mga dautan. Wala na exempted. Di ba? Kaya ako bisan Katoliko ko naam gyud po yung mga pare makita na to nga dili bisan asa na nga pundok. Di walay exempted ana. Yes. Kay kita tao lang gyud ta siya. Walay perfect na to. Pwede pa ta makapangutana kay naa pa mabuday 5 minutos. Sige nay. Sige. Go ahead. Si nanay na idugang. Nga bisan og sa Katoliko nga pagtuo karong panahon na usahay lawas ra gyud ang kuan dawat sa mga katawhan panahon sa pagkalawat dayon usahay pod bino ang mga pari no dili bitaw usahay magka tungod sa financial dagway ug kadaghanon pod sa mga tao pero sa akong nabasahan sa mga libro sa mga santos kanang higayon di ay nga ang pari mag-isa na kanang gitawag og transubstansasyon. Upat ka santo sa ilang kinabuhi nga akong nabasahan. Nga patay na nga diin gikuan diha sa katedral si Catherine Bulugma, si Saint Mateo Giorgenti, si Buenaventura, usa ni siya ka santos. Sa dihang giisa sa pari ang maong balaang Eucharistia. Ang patay nga mao si Catherine Bulugma, nag-ana ra siya sa lungon. Sa dihang gikuan sa pari pag-isa ni kuan ang iyang kamot upat ka santo sa iyang life story na basahan ako si Giorgenti pod iyang mata gapiyong panahon pag-isa sa pari ang mata diha sa lungon ni buka true story sa life sa upat ni sila muna rin ako ikadu usa gyud ay ka gamhanan ka ng pag-isa nya angel si Catherine o kanipod si San Bernardo sa iyang vision pastilan ka ng mga anghel na nagtuboy di ay sa kamot sa pari nagsaka ka na og gikan sa langit kay kanida ang Domingo adlaw debosyon di ay ni sa mga angel nasa mga visionary na nga santos sa Katoliko ubang mga tinuan wala man na sila ikuan kanang makita bitaw ang pananawon no okay adlaw kaduga nga powerful gyud okay mo gino gipamatud-an gyud ni nanay hulapong no nga siya gyud mismo naka-testify gyud apan sa laing bahin mga kaigsunan kanang giingon sa Matthew City 22 ba nga nagclaim bitaw sila nga di ba Lord nag-ayo man kami masakiton nagpagawas kami og mga gidemonyohan apan giingnan ba sila sa Ginoo nga pahawa kamo sa akong atubangan kay wala ako makaila kaninyo so sa ato pa ang ato ade ang pagtuoron nga porgit kung makakita ta or nakakita tag mga milagro diha sa ato ang pagpanimbahon diha sa atong tagsa ka kongregasyon dili ta ditso nga mutuo nga kaning amo assure na gyud nga tinuod kay mismo kato sila ato ang mahibaw-an nga nag-ayo sila og mga balatian nagpagawas sila mga yawa gahimo sila dagkong mga milagro sa ato pa Brad. Dili ta maka-direct or maka-pinpoint nga kung ingon ana di ay mo na gid ang tinuod. Okay, amen. Amen jud ko ana Brad. No, kay idugang na ko ana no. Sakto gyud na imo Brad kay sa Katoliko kung naagali mo ingon nga milagro na, di ba na mo tuod yan ang pari? No. Okay. Gani, kung ano pa na, kanang imbestigahon pa na. No, imbestigahon na kay masipyat pa lang. Okay. So ingon na nga dili tanang milagro tuhuan din nato. Mo nang imbestigahon pa na, no? Unya ang simbahan na ay authority mo declare. Agi anang binding and losing authority sa simbahan, no? Ang inyong idili drisyuta, idili sa langit ang inyong itugot no Matthew 18:18. No? Unya makasiguro ta nga magiyahan sila na kay naaman ang Holy Spirit gagiya sama atong Pentecostes, no? Nga ang simbahan o iglesia nagdeklara unya ita makaingog sa hiyopto kay ang Holy Spirit may gagiya nila. Daghang salamat. Okay. Kaya wa naman kita igong oras no halang sa papadayon.
no? Ako moingon, moingon na lang ko nga daghang salamat sa tanan nga naminaw karong hapuna. Kini ang inyo ang igsoon sa kahanginan, si Brad Edgar Rusiana. Ako moingon, God is good all the time. Daghang salamat. Radyo mo nationwide. Isa, dalawa, tatlo. Sinong